Hunyo 17, Martes, tuig 2025. Ekanapulog usa nga semana sulod sa tuig. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala, og dumti ang imong mga kaaway. Apan karonsultihan ko kamo, higugma ang inyong mga kaaway, ug pag-ampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron mamahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Ay siya, sa walay pagpili, nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong nagpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios. Kun kamo nahigugma lamang sa matawo nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man ni Ana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may mahimo ninyo nga labaw pa sa kasagaran. Bisan gani ang mga tawo nga wala magtuo sa Dios nagbuhat man ni Ana. Kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.